itong tilawan mga kasimod. No? Yara. Ha? Luto na ni ay. Siya. Yara mga kasimod. Pati kuka mga kasimod. Hindi. Sila. Hindi lang mga kasimod. Yara. Mm. Mm. Humukay. Sabi ko kanina maluto mga kasimod. Doon saan ipagluto mga kasimod. Kanina mga kasimod. Doon saan ipaglutoan niya. Tanawa mga kasimod. Tanawa. Panbiit sa tani diri. Una isunod yun ng simod. Simod sa baboy. Ano ba na nanin iyang maskara. No? Yung mga kasimod. Butangan na nato og tanglad. Butangan nato og ahos. Asinan, bitsinan dayon mga kasimod. Butangan og lisong paminta. Butangan dayon og tubig. No? Ato naning isunad mga kasimod. Ato nga isunad mga kasimod. Taklob ba ni mga kasimod. Yara mga kasimod. Ato ning tabunan. No? Tabunan. Ayan mga kasimod. Ato na pabukalan og hangtod nga maluto siya mga kasimod. Yara bukal mga kasimod ay ulbo mga kasimod. Ato na ning haonon mga kasimod nya ato ni haonon mga kasimod kay ato ni timplaan kay ato ning timplahan kay ato ni himuong humba mga kasimod no. Lami ni sa humba no ana ni basyar mga kasimod nahon kaning dila mga kasimod. So, timplahan no. Kaya ang timplahan nig suka mga kasimod, suka. No? Suka. Ami ahos. Ano, yung patis mga kasimod. Ganun kamay, no? Humba man. Okay? Atong kayon mga kasimod. Lahi na yung style sa humba mga kasimod kay ipainit sa daan ba, no? Lunod mga kasimod na itong karne nga lata na, no? Una ng suka kay murag gamay raman. Ayan. Chili flakes, no? Okay. Ano yung mga kasimod, chili flakes, no? Para hanghang yung lami mga kasimod, no? Bukal ng mga kasimod, no? Tamis ang hang ni mga kasimod na itong giluto nga humba. Ayan mga kasimod, aksyon nagpuwa mga kasimod. Ito nga na itong paminta mga kasimod, no? Lami, no? Pamintang liso, no? Bukal-bukal na mga kasimod, no? Ato sa tabunan mga kasimod, no? Tabunan, no? Yara, hapit na maluto mga kasimod. Yara. Kaya itong kayon be. Nagkabutangan o seasoning mga kasimod. Para magpupuwa siya mga kasimod, butangan na itong seasoning. No? Okay. Ayun na ito mga kasimod. Tabunan na itong balik kay para lata siya maayo mga kasimod. Okay. Yan na, itong tilawan mga kasimod. No? Yan na. Ha? Luto na ni ay. Yan na mga kasimod. Pati kuka mga kasimod. Hindi. Sila. Hindi lang mga kasimod. Yan na. Nya. Sundong limo. Sunduga. Kami ka ng dila sa baboy mga kasimod kay way bukog ba, no?
Puro ulo din. Hmm? May tambok. Ano bilang Udton tani mga kasimod. Hmm? Nga. Kung recipe po dyan humba. Humba nga dila. Hmm? Taas kayong dila ang kasual ako luto ano yung mga kasimod kanang gisugba to taon na dila gyapon. Hmm? Mm. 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 Umok ah. Kan simod. Mga simod mga kasimod oh. Duha ni kasimod mga kasimod. Hmm? Mga sa kasimod. Yan. Kung ni hugton. Ha? Yan sa kasimod mga kasimod. Mga ni simod. Aton ako bon mga kasimod. Mga ni simod ha. Umok. Kasi mura mga kasimod napay balibo. Nawa na pa yung mga balibo. Ano mga Mm. Last simod mga kasimod. Mm.